karon anta ang atong rice mais na pod. Ha, mais. Sudan na to is toyo. Siyempre, di na jud mawala ang saging. Piki ni saging ni. Dili dulaan. Ha? Kani. Pato ni pato. Pato. Kag tuyo na. Ha? Ha? Tuyo na day. Na. Atong kanon mais. Butngag tuyo. Partnirag saging. Ha? Hilo. Tanaw lang mo. Watch and learn lang mo sa ako. Ha? Pagtarong sa iyong kinabuhi. Kamugi magtanaw sa kuha. Dapat mag-like, comment, share, ug para mo sa ako ay. Pagsuporta mo ba? Eh si bash ya. Balo ko nag-bash ka sa ako. He? Kaon ta. Magkaon. Dili kay magdula. Sunod magkaon ka magamok-ambak ka. Ha? Tsada na. Tsada yung kayo. Magkaon ta, magkaon. Ha?